Pat. Maing buntag mga master, so this is the day karon nga adlaw. So matutag merkado karon kay balitag magprito tag manok kay you know this is the day. So maligo sa tahi at matusan hasaan public market. So dali ay pag magligo pila ra taglugod-lugod up and down was man ah. So magpaalot pa rin tawari. Before ta manit og manok, paalot siya ta. Sobrang pangit na akong buhok. Labog na kayo. So padulong na saan mga master. So mangitatag ko na rin, masakyan. Mangitatag Lamborghini para sara ka pinuto abot na saan. Ba? So magdalit lagi, brag guto na mo kayo. Paalot ko, paalot. Tagang itaw rin sa saan. Saan ka nun, wala iban doon, mga tibin-tibin diya. Dito ako. Ayun ako dito. Baklay ako. Pwede ka rin. Ako ta. Dala na sa barber mga master. Saan naman yun. Tanong na to kung kunay tao diri. Prayo ni. Okay, bibog. Dagan di tao ba. Pag-ibig tao prayo ni. Mga tagtawa ni ba? Ako ara na ako. Buwan, patsa ko manok. Oh. Manok para sudan. Ketohon lagad. Baklay na ko diri, bro. Daghan kita diri sa sabay na diri karon eh. Awa na yung alot ako. Murag tao ba? Imahe mo Christmas, samot ka tao. Boss, dali boss. Oh, bayo. Dili mo makita ang value nimo as a tao diri sa merkado. Daghan kay maingon nimo i-appreciate nimo imong paglakaw ba. So mo ni. Tuwa, iya balin sa price. Manok natin palitan. Mga sa kilo. Sumuning kuan sa saan public market. Sabi po kay mo sabon bilog-bilog na. Ha? Sabi ako. Ba? Pila ka paliton? Sara kay para ko na ning man. Guna na to kwarta. Sara sa mga karnihan dire. Ang manok. Sara sa saan. Pila kayo boss? 50. Pila ni kilo lang? 210. Mga pila ka isa kilo ni? Ha? Sa imong kwan, pila ka isa kilo? Pat. Huwag gamay. Klaseng gamay. Kaya nila ba? Kailan man? 249. Ano lang? Kala raw, pila raw. Nga pa. Kaya lagi, gutom na kayo. Ato pa nagprituhon. So, normal lang pagkaprito atong kan. Wala na XP pre, wala sa usagon. Tatagang mag-inig. Hey! Sakay itong motor. Dito ko, kan? Di mo mag-speed? Okay, speed.
Nanangin sa baryo. Iya ta maglangan-langan diri. Yag pa kay gutom. Wasat mga master, susugdan na ito pag pritos sa manok. Simple lang ang pamagi sa prito. Kuan lang. Asinan na kay sumo kay na si butyag mga ari-ari na. Ha? Siyempre, pag umana to lunod sa mantika, ato ginaulat na mo init. Ulatan yun nato. Umana itong mga papel sa lalaki, maghulat yun. Saan taman nga ulatan yun. Ato tanawon ko unsaon pag drop sa manok. Sa iya kalutong. ASMR ba nga pag sound of so sa mga rich nga mga tao na sila temperature nga i-check na sila digital so ato kamot ra so wala pahapit na yan na magbasa kas kamot tapos mo ilagsik sa mantika. Tumila na bugnaw pa. Pwede na ito i-trap. Inayo pito mga pro. So watag mga 13 minutes. So 8 minutes na ang nakalipas ato i-check ng atong manok. So sa makita ninyo ang kuha nagbag-o aong gibaylo. Okay palayo ida ni. So 8 minutes ato balihon. Tod 4 minutes mga total of 12. So luto na siya. So 4 minutes. 4 minutes is done. So ato i-check kung atong lami nga pinirito. Check. Tanawa na to. Okay, alright. Okay, morning lami. Okay. Woo! One down. Oops. Dahil ulit. Oops. Hindi na po. Okay. No. Alright, pandola. Sus. Saan taman, humana naman. Humana na to finished product, oh. Easy. Saan taman? Kao na ta? Wal. Napusgan nga tuyo, sige na muwala. Tuyo gina dia.
after 2 hours pagkaon buso na ko. So dili ra utaman mga master. Hasta la vista Espanyol, hasta la. Bye bye.